My God! Oh my... Hello! What's up mga igala? Hello, budbuang! Ay, kapuyang, uy, di na ta mag-vlog. Hello, what's up mga igala? Another video na sa inyo klaro. Pero eto ko ninyo sa nag-iisang DJ nga may pagkatisoy B-boy bugoy ang mupapasumog tang sakasakit sa tagsa-tagsa ninyo ka mga dughan. Ikaw buang, kibong. Boy, buwang, ang mga tagkasakit sa mga tagsa-tagsan yung mga bugat. Siyempre! Kamasti eh! Oh. Ito karon. Example. Lakas di, pray. So karon may gala no kay. We are going to try to talk to stranger. Uy! Ulit ang 20, noy! Sa monkey app. Wala. Ang ngayon kaya tong usa kay gala ni may gala si Buchoki. Yan di kay musod. Ay, sabi ko yun. So karon kay Manchicks ta. Sige ato silang makatabi no. Unsa kay ilang ika-istorya ni may gala nga ang ilang makita sa ilang pag-chat kay mga kanang lumayagan ay sabon. Isa. Babay may gala no kay nice na mga babay. Kadi 90. Kana. Hello. Hala ka. Hala. Manana. Hi! Halo! Bisa yan, eh. Halo! Choy kay mo. Hala, monkey gyud buang. Manggi ka. Tira! Hi! Hi, oy! Hi! Ate, di mo. Hello! Ay, pakawawa! 16! Ka na! Oh my God! Balo! Oh, okay. Talaga. Balo! Paluwing na! Balo! B-boy! Boko! Choy! Philippines! Oh my God! Oh my... Lion King. Asan ko? Lion King. Lion King gambay. So ay lang yung kalibong niya sa ano? Sa padayod ta? Hi! Oh my God. Trabaho kayo, kayo mag-cellphone. Ikaw rin! Magtrabaho ka rin! Magkawin cellphone! Nag-aaral pa ako. Gusto mo makita ikaw? B-boy! Bagoy TV! Ako din. Pre, palubot ka, pre! Sama! Ha? Mabuti rin ako, pre! Buti. Ha? Gibuti-buti ka! Bisaya, pre! Pare. Pre! Gibuti-buti ka, pre! Kadi 19! Ako tutunan. Ay! Oh, dalagang Pilipina! Hi po! Palo! Hi! Please follow B-Boy Bugoy TV or live. Asa? Si Binten! Sip, boy. Kaya mo, waiting. Da. Steady niya. Matay pa to yan. So padayon nga po ta may gala no, shout out ay sa sigig ko Ayun ayun na. Lucky Malaysia, no? Hi! Lo pwede kiss. Ay po, Bisaya ka?
Follow lang. Hindi ka na, huwag i-follow eh. Bye-bye. Yes! Follow! Yes! Magpaing na ka mo. Yes! Taga saan po ba kayo? Taga-ay, yung balay, ugbok. Dito. Ha? Ha? Live po kayo sa ABS-CBN TV Plus. What's up, mga people? Live po kayo ngayon sa ABS-CBN. Sa Cavite nga. Sa Cavite. Oh, pero live ka ngayon. Diyan ba sa Sa Cavite? Diyan po ba sa Cavite? Maraming kamuti? Taga Cebu po kami, Cebu! Cebu! Ano naman oh? Sibo! Oh my God. Live po ka ngayon sa ABS-CBN TV Plus. Sibo? 20. Ay. Tupi bo? Uy, mag-invite mo ta. Alin, Hi, ambot lang. Og si Butsok. Ay, May magdugay. 15 lang. Ay. Dalagang Pilipina daw, be? Ay, nakita kong isang babae. Ang ganda niyo po. Saan ka ba? Ito ah. Bidiwaw po. 15. Alam na sangri. Hi! Live po kayo ngayon sa ABS-CBN TV Plus. Pag-eskwela, magdarong day. Dai, eskwela mong tarong day ha. Paminaw mo sa inyong Oo. Alam mo si igat-igat. Kata mo ha? Sige ka. Ay. Sabay talaga. Takte. Hi, ate. Follow, ate. Palo po, palo. Yes! Live po kayo ngayon sa ABS-CBN. Anong masasabi mo sa tips subscribers? Ay, wata nga tol. Nakakapag-Bisaya po ba kayo? Taga Cebu po ito kasi. Ay, taga Cebu. Sige, Bisaya ta. Bisaya na. Kani, may Pakitas kami rabuan. Bisaya na. Bisaya na yun. Be. Be, pakitanag na ungsad. Nawag Bisaya be. Nauta ning mga. Allah ka. Bisaya yan. Bisaya na dako. Uy, paki, uy, magbuot. Asa inyo? Taga-ada your house, Giugbok. Davao. Oh, wow. Wow. Patay. We're killing. Therapies. Ma'am, may YouTube channel po. Mistake. Kanang, baka mo YouTube? Naka-YouTube? Hi, naka-YouTube? Ano? Naka-YouTube? Uloy, gagi. Unsa man ni oy, puro man atop ang nakita. Unsa man ni oy, naon ni atop? O kani. Kani chicks, oloy ka chicks Loy, buang be, pakita. Ipakita sad. na hong sa chicks, be. Pakita sad. Be, gitikol be. Ayo idulit. Makita mo. Naman ang aping. Ipalayo, guys. Guys, miss, chicks ba kayo siya mga higala? Pakita sad. Ay, uy! Oh my God! Mapay, karon na ta kaugsagay. Karon pa ta nakakita tarong-tarong. Oh Oh my God! Gani ara ming sang oras ba ni? Ganun karon pa man ka nagpakita. Diin man ka atong nangita. Pakita sa doy. Grabe ani oy. Live ta karon sa kwan. Bitay, kanang please kanang Atara man oy. please subscribe B-Boy Bogoy TV on YouTube para makita ninyo imong video, no? Look at you. Oh my God. Ay. Ay sa didulit sad. Bye-bye. Subscribe Okay, ang Roy. B-Boy Bogoy TV B-I-B-O-Y-D-O-G-O-Y. Unsa day brand ning urukan? Oy. Ano? Pisti sa ni nay. Himan. Ay, lugto na din ba? Kangit-ngit. Aloy, kangit-ngit sa iyong kalibutan.
Hoy! Hoy! Ayo! Namoy iced tea. Unsa? Follow me! Follow me! Follow me! Wag tang. Putang chumba. Hi! Welcome to my vlog. Follow! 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 Follow ba para magdugay daw? Kana! Yes! Hi! Yeah. Tagasa! Tagasa! Marang mamatay ka! Hi! Follow! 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 Follow ba? Follow! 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 Day, laparo! Laparo! Board! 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 How much are your age, Board? Where you from, Board? Yeah! What's up? What's up, mga igala? From where? From where? Follow! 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 Ang ina, oh. Uyuan, doon mo ba? Uy! Board! Board! Yay. Sini pa daw. Hoy! Follow, follow, follow! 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 Follow ba? Follow, please! Follow! Follow us! Yes! Taga saan po ba kayo? Jensen. Wow, Bisaya, Risa. Bisaya! Bisaya! Oh, Bisaya, Yes! So, magbinasaya ta karon mahigala no kay aging gidawat no. Naka YouTube? Naka YouTube? Ha? YouTube, naka YouTube? Naa. Please subscribe to B-Boy Bugoy TV, no? Vlog ka na mo. Mga kay Negra Bandita. Yes, B-Boy Bugoy TV. Subscribe B-Boy Bukoy. Yes, Oh. B-I-B-O-Y B-O-G-O-Y. Nya radyo. Pisa. So karon kay amoming Daya. interviewon ka na mo ha kay mga Bisaya na mga bisdak man ka nya. Si Boy Buang nangita man siyang uyab. So live Oh. ta karon sa among vlog. Sana all uyab. Sana. Giuyab ang teacher. Guya Vanguard. Giuyab ang guard lahi tay gahub. Ikaw tong mama. Ibo to mama. Iyaan. Hello, what's up mga igala? So that was our banana app challenge. No, first time na mong nag-banana app. Pertigin na mong... Anyway, thank you so much sa mong na chat, no? Sa mong na video call. Thank you so much sa inyong pagsabot, sa inyong pasensya. Sa mga please, patience lang. Pasensya kayo, kay Nani Jud kay mi, basta ma-entertain na mo mong subscriber. But anyway, mga igala, thank you so much, yay. Don't forget to subscribe and click the notification bell para ma-update mo sa mga bagong videos may klaro pero mga bagong entertainment o linaw sa inyo. Siyempre, ato dyan sa nag-iisang DJ nga may pagkatisoy B-Boy Bugoy ang mupapas umuwag sa kasakit sa tagsa-tagsa ninyo ka mga bugat. Dugan ay dugan. Ikaw sad, siyempre ikaw man si Boy, buwa ang mga tao kasakit yung mga tagdagdag yung mga bugat. Kakay, salamat sa pagtanaw, may gala. Until next time na sad sa next video, may klaro. Don't forget to subscribe, then hit a like. If ganahan, kay mo aning video din share sa inyong Facebook friends. Kung ugunta, dagang salamat. Bye-bye.